Mga Salmo 87. Gitukod sa Dios ang iyang syudad diha sa balaang bungtod. Gihigugma sa Ginoo ang mga ganghaan sa Sion, labaw kaysa ubang dapit sa Israel. Pamati o syudad sa Dios, sa katingalahang mga butang nga gisulti bahin kanimo. Iniglista ko sa mga nasod nga nag-alagad kanako, ilakip ko ang Ehipto ug ang Babilonia. Moingon ako nga ang Filistia, ang Tiro ug ang Ethiopia sakop usab sa Jerusalem. Bahin sa Sion ikaingon-on niya nga ang kanang kanasura nagikan niini ug himuon siyang malig-on sa labing halangdon. Maghimo ang Ginoo og talaan sa tanang katawhan ug ilakip silang tanan ingon nga lungsuranon sa Jerusalem. Ang mga mag-aawit ug mananayaw nag-ingon, sa Sion anaa ang tinubdan sa tanan natong panalangin.